Higalag kumusta maayong udto sa tanan nga mga naminaw karon kutob sa maabot sa tuang Sibya mga kahigalaan mga kaigsuonan. Welcome mong tanan diri sa atong pagpanag-uban sa atuang tulumanon tudo sa udto mga higala. No, kumusta mong tanan nga mga naminaw karon sa radyo? Kumusta mong tanan mga naglantaw karon sa ato ang Facebook Live bagahigala mga pinangga, no? Welcome mong tanan maayong udto sa tanan. October 10, 2023 adlaw ron nga Martes mga pinangga, no? Og sa tanan nga mga naminaw na diha, mga naglantaw na diha, hala maayong udto o standby kay karong taod-taod hook up ta mga higala sa DYJL 94.5 like Radio News FM mga pinangga, no? Salamat kaayo sa tanan nga mga naglantaw karon, no? Maayong udto ninyo diha mga higala. Time pa sa dili pa ta mo padayon sa unahan. Shout out una ta sa mga nagalantaw karon, no? Ni Sir Junji Pagidupon, shout out. Shout out ni Ma'am Mila Brisolda, ni Princess Tia Cadorniga Bintilio. Maayong udto ni Ma'am Tita Rios, maayong udto tang from Tagbilaran, Bohol. Maayong udto ni Ma'am Aisa Bayhon, ni Sir Vincent Ray Uyaw. Pinky Cuarteros Rilak, mayong udto. Yas Buhol. Ni Ma'am Miriam Valle Rosso Au. Ni Ma'am Miriam, no? Mayong udto ni mo diha, ma'am. Ni Alcanar Cordenilio Hazel. Ma'am Hazel, Ma'am Irene Villabas. Mayong udto. Ni Lasco M. Espiridion. Mayong udto tang shout out kang Tukiro. Oy, shout out. Shout out po ni Ma'am Hilda Famarato Kumayas, ni Ma'am Aisa Bayhon watching from Mindanao, no? Mayong udto sa tanan nga mga naglantaw karon mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga naminaw sa radyo. Pwede po mo motawag sa 0905 407 7269 0905 407-7269 mga higala, mga pinangga, no? Shout out ni Dudong Barsubya tang watching from CDO. Ma'am Lia Vallejos, mayong udtotang maniudto ta. Sige, Dastag Bilaran Bohol, mayong udto ninyo diha. Shout out ni Sir Ver Miharis, mayong udtotang mayong udto sir. Ni Ma'am Annalyn Albatera, mayong udtotang Annalyn Albatera. Ni Searching Paulino, mayong udtotang from Wao. Oy ha, mga taga Wao, mayong udto ninyo diha. Ni Ma'am Rosalyn Bertoldo, mayong udtotang from Bacoor, Cavite. Oy ha, mayong udto. Ni Ma'am Jane Lugdunio Lumaktod, mayong udto diha tang from Aurora, Zamboanga del Sur. Ni Ma'am Fee Partosa, mayong udto tang watching from Margos sa Tubig. Mayong udto ni ninyong tanan diha mga higala. Ni Judith Tangpos di Puadhon, mayong udto tang gaay ko pang 2 PM, thanks. Ni Munay Itritod ko Lubam, mayong udto ha. Mayong udto tang watching from Cagayan de Oro. Oy ha, mayong udto. Ni Ma'am Josephine Prangos diha sa Dalaget, mayong udto. Ni Floresa Tabanas tang mayong udto tang birthday nako karon, hatagi ko tang. Ni Ma'am Linda Lorito, ni Dudong Barsubya, unta makadaog ko karon 2 PM. Sige mga higala, mga pinangga, no? Salamat kaayo sa mga naglantaw karon. Unya shout out ni Ma'am Rian de la Cruz Bonifacio, mayong udto diha nimo tang. Shout out ni Ma'am Ilsa Morados, mayong udtotang from Zamboanga. Ma'am Miriam Valle Rosso Au, ni Ma'am Joan Gonzales Santa Ana,
Mayong udto tang from Ozami City ni Ma'am Minda E. Juarez. Mayong udto diha sa Daang Lungsod Toledo ni Sir Gilbert Silaya Golani. Mayong udto tang ni Ma'am Jing Montisor. Mayong udto tang God bless you all, no? Salamat kayo, ma'am. Sa tanan nga mga naglantaw karon ha, pwede mo magpa-shoutout mga higala, mga pinangga, comment lang mo. Ma'am Jane Kailintang, mayong udto sa CDO ni Ma'am Milda Ignacio, mayong tang naminaw ako karon taga Leyte mi. Ni Namata Alingasa Emily, taga ipod ko number tang from Metro Manila. Ni Ma'am Lia Garing Homisilio, maayong odotang. Ni Gino Sumabong Tulop, maayong odotang from Paranaque, Manila. Ni Nilda Tudtud, maayong odotang, maayong odto. Sa tanan nga mga naminaw karon, maayong odto. Mga kahigalaan. Ni Ma'am Jocelyn Ugat, tang maniudto ta. Sige. Ni Dodong Barsubya, tang ani unta ka CDO tagbo kutang puhon. Ma'am Cherry Balyes, mayong udto sertang mayta kadaog ta karon. Sige. Ma'am Marilinda Lim, mayong udto tang nimo diha from Kubakob, Bandawi. Sige. Ayong udto sa tanan nga mga naglantaw karon, mga naminaw karon sa radyo, mayong udto mga higala, mga pinangga. Okay, so Ma'am Mary Jane Sinika, mayong udto. Julius Ramos, mayong udto tang sa Kananga Leyte. Ma'am Analisa Alupino, good noon tang Analisa Alupino, Dipulog, tagay ko number tang 2 p.m. Salamat. Ni Jonathan Wano, mayong udto boss tatang. Ni Princess Tia Cadorniga Bintilio, tang shout out ko sa akong mama diha sa Bohol from CDO. Ni Mayang Asuncion, mayong odotang ni Sir Vicente Maniki Ronquillo, mayong odotang sa Surigao City. Ni Hilda Famarato Kumayas sa Cavite, mayong udto. Ni Ma'am Gina Dihino, tang mayong udto sa Mandawi. Sige, salamat kayo. Ni Laurita Sumalinog, good afternoon tang hatagi pang 5 p.m. tang. Sige, daghang kayo salamat. Ni Lori Kumpo Ridondo, mayong udto. Ni Kuchit Brigundot Perfecto, mayong udto tatang. Ni Ma'am Mary Chris Ahan Binag, mayong udto. Ay udto ni Julius Ramos, taga-Eco, 2 p.m. Ni Maricel Babo, mayong udto tang. O mayong udto ni Maminda E. Juarez, mayong udto tatang from Daang Lungsod, Toledo City. So mayong udto Maminda Juarez. Atong buutan kayo nga suki. Sir Ricky Kaayaman, mayong otobos taga Hinguog City, hatag pang 2 p.m. Ma'am Pasita Gachon Elardo, mayong odotang diri ni Sindangan. Ni Milan Chuli Umbaw Ikat, mayong odto tatang. Oy, mayong odto ni Ma'am Jane Tagsip Milianis. Mayong odto ni Josie Gambi Formentera. Oy, mayong odto ninyong tanan mga higala, mga pinangga. Daghan kayo salamat sa tanan, mga kahigalaan, mga kaigsonan. Ni TC Rabagotang, mayong odto tang, tagay ko numero tang, salamat. Ni Rich Kyle F. Nodalo, mayong odto. Ni Ruchi Sinibal, mayong odto tang, from Mandawi, gaay ko 2 p.m. birthday sa kuwa anak. Sige, daghan kayo salamat ni Ma'am Shana Baricuatro Patambag, naglantaw karon live. Ni Anjon Phil Japson, mayong utang watching from Cebu. Alas 12:15 na mga higala. So kato mga magpa-shoutout diha, comment lang mo mga pinangga. Ma'am Carmelita Navarro, mayong udtotang, mayong udto sab mga pinangga, no? Nani udto na ba mo diha? Na? Human na ba mo pa ni udto? Mga kahigalaan, lisod ra ba ng wa tay kaon? Dili ta kahuna-huna og tarong. Pero napoy nakakaon, pero wa gyapon ko na nagtarong. Ma'am Wilma Gamarino, mayong odotang. Ni Niela Doliente, good PM tang panghatag og kaayuhan. Ni Bong Ihona, pa shout out tang. Ni Griselda Nim Siyok, mayong odotang. Oy ha, mayong odto sa tanan. Mayong odto sa tanan mga naminaw karon. Joel Infistan, mayong odto.
Sa tanan nga mga naminaw karon sa radio, sa Facebook Live, mga naglantaw, mayong odto mga pinangga, no? Sige, mga higala. Mayong odto kuya tang from Lapu-Lapu, shout out ko sa akong papa nga si Erwin Sabroso, gikan ni Ergin Sabroso. Sige, ni Mama Rilo Ferolino Alcontin, mayong odto. Ni Sir John Samong ga kaon samtang galantaw nimutang salamat ka ayutang. Okay, Ma'am Nani Tortilano mayong udto. Ni Julius Ramos shout out ko nimo dihatang. Esther Lina Alisoso mayong udto tang watching from Davao City. Ni Ma'am Jocelyn Ugat anak jud tang bahala taya sudan bulad basta makataya ta. Na mauna na ron. Ayaw na ninyo palabia ang pagtaya mga higala. Palabian ninyo na inyong sudan. Sir Martin Igunia, mayong ututang shout out ni Tina Saligaspi. Sige, salamat no. Ma'am Dolores Silvero, mayong ututang og sa emong baby cute from Gihulngan. Sige, salamat kayo mga pinangga, no. Ni Ma'am Jocelyn Ugat, mayong udto. Ni Ando Huyan Ocampo, shout out sir watching from 168 Shopping Mall. Nakakaantok, walay buyer, agoy. Adto na mo sa 168 Shopping Mall. Asa man na dapit, ma'am. Nagduka na kuno siya, wa kuno'y bayar. Okay, Sherlino Labitad, mayong odto. Judith Sarabia Casal, tang mayong odto kagai ko pang 2 PM tang Bais City Negros. Sige, ni Sherlino Labitad, Lower Yati, Cebu City. Mayong odto ninyong tanan mga kaigalaan, mga kaigsuunan, mga pinangga, no? Sir James Campo, mayong odotang shoutout ko diha sa kuso ni Ernie Bit. Okay, mga higala, mga pinangga, no? So, nagkasinabot ra ba mo tanan diha? Mga pinangga. Pasigwa mo magkasinabot diha. Mga higala. Basig nang lupad na ng kaldero diha. Tang, di naman kaldero ni lupad diretang. Unsa naman? Ako ng bana ni lupad. Yun siya man ni mo nga lupad man. Mga kaigalaan, no? Di na kuno plato o kaldero ni lupad. Yan yung bana mo ni lupad. Naigo sa sikad. Mga sawa mo kusog mo sikad. Namata alinga sa Emily watching from Metro Manila. Ma'am Chris Ahan Binag, mayong udto ninyong tanan. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Rian de la Cruz Bonifacio, haha, mauna. Tang maayong udto tang tagai ko og pang 2 PM haron makadaog ko usab kay nakadaog ko last nakapalit ko og flat screen TV. Unya karon ganahan ko kung makadaog ko mo down ko og motor. Mao ba? Basin makadaon ra kag motor anang kuan. Anang basin bag mo balik na pud ng sa resulta balik-balik ra man gyud na no. Basin makadaon kag motor aning 807. Kung mugawas na niya dako-dako kag mabagdok, ayaw na ng motor, no? Kato ng pick up maoy downy. Sige, tang padaog ako tang kay akong gamiton para eleksyon. Na ni ron. Ma'am Jocelyn Ugat, swerte kayo nakapalit sa touchscreen. Ni huling rabak mayong udto. Kevin Sikop tang dili ko kita sa imo live ba kay pang data lang, free data wala load. Goy pastilan mao na ron. Sige, asa naman ning uban? Okay mga higala, asa naman mo? So, salamat sa mga nag-share karon sa ato ang Facebook Live, mga kahigalaan, no? Salamat kayo sa itong mga sharer karon, mga higala, mga pinangga. Atong pasalamatan ato ang
mga Facebook live sharer. Oh, mga pinangga karong taod-taod. Atong tan-awon kung kinsa ni sila. Oh, di na nako maagwanta ang kasakit. Oh, ako na lang baka ning antusot. Kay sige ra kong gipasakitan. Wa pa ginitambal. Sige mga pinangga, no? Sige ha. Ni Flory Papiliero Langgamon, mayong udot na shoutout lang ko. Sige. Shoutout ninyo tanan. O na ni Boss Jojo, shoutout, no? Shoutout Boss Jojo, mayong pagpaminaw diha. Okay, mga higala. So, alas 12:22 na, mga pinangga, standby mo kay maghatag ta og pang alas 2 karon og pang alas 5 og unya mga pinangga atangi lang gyud ninyo mga kahigalaan, mga kaigsuonan kay ako gyud ning ihatag karon mga higala, mga pinangga sa tanan nga mga naminaw karon. Hala, plastar mo diha kay doon ako ihatag para natong tanan mga higala, mga pinangga. Music sa ta, mga pinangga.
ikaw ragang. Ang kanta ba nga? Ikaw ragang. Ikaw ragyod ang igugmaon ko. Ayo pa iklaro na lang, no? Ikaw pa. Kulang pa kag lima. Ikaw pa. Alas 12:27 na mga higala o niya sa tanang mga naglantaw niya. Ayaw mo kay bulong kay mag-mute ko sa akong music, no? Kay kanang ma-BLOC kita ni FB. Maunang ato lang nang i-mute yo. So, sa tanan nga mga naminaw karon sa radio, mga naglandaw sa Facebook Live, mga higala, mga pinangga, mag-music ko sa radio, di madungog sa Facebook, kay ma-BLOCK. Standby mo mga higala, hulato na to ang uban, kay karon to daod mga kaigsunan, mga hatag tagi special para sa tanan, mga pinangga. Music sa ta mga higala, alas 12:28 na.
Gala alas 12:36 na o unya daghang kayong salamat diha no sa inyong suporta. Pastilan gid ning mga naglantaw ra gid kanunay ba no. Salamat kayo ninyo mga pinangga no. Di na tam ngitaglain kamo na lang mga pinangga. Diha na lang inyo nako. Di na ta mangitaglain mga pinangga. Mga kaigalaan 308 307 309. Kamu mga naglantaw dia, kamu inyo na no. Di na ta magagad pas uban mga kaigalaan kay pangitaon kay ng uban mga pinangga. Pastilan. Kanang 307 308 309. Ako nang ihatag ninyo. Mga naglantaw karon, mga naminaw karon sa radyo. No? Di na ta maghulat nila. Kaya kung maghulat pa ta nila, malangan na ta. Higala. No? Kung mutungha sila, maayo. Kung di sila mutungha, okay ra. Salamat ha sa tanan nga mga naglantaw karon, mga pinangga. No? Salamat kaayo ninyo. No? Di na ko mangitaglain pa. Mga higala. Wa na tay hulaton. Anong mangita pa mantaglain nga naa naman mo? Kamu na lang. Awang bagong abot mga pinangga. Kanan meron kong sa gihatag ni tata. Klaro kayo. Kumana ko gatag. Ansa naman ni Ron. Di ba? So, wa na. Adto na ko. Sige. Salamat kayo mga pinangga. Ako lang sa ning i-shout out ning mga sharer karon sa atong Facebook Live. No? Ato ning i-shout out mga higala, mga naglantaw karon, mga pinangga. Ugo niya, mga naminaw sa radyo, daghang kayo salamat no sa mga naminaw sa DYJL 94.5 Like Radio News FM, mga pinangga. No? Pasagdi ang tao nga wa kauyon nimo. Kay bisan pag unsaon nimo na di gida mahitabo nga makauyon na nimo. Pasagdi ang tao nga dili ganahan nimo. Kay bisan pag mag-unsa pa ka, di gid na ganahan nimo. Dili kinahanglan mga pinangga nga mga tao ganahan nato. Nindot nang kitay ganahan nila. Sarap! Diba? Salamat Sir Jack Melo sa pag-hook up mga higala diha sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. Unsaon naman nirong mga bagong naabot nga manara ba kog hatag. Unya ako ba ning i-delete? Ba ni ma-replay akong live? Mga gustong mo tawag, tawag mo sa 0905 407 7269 0905 407
726 dugaya sa ninyo. Diin ba manday mo? No? Mga higala. So, kamo mga naa diha sa kuang Facebook Live, kamo nalay akong atimanon. No? Di na ko mangita paglain pang atimanon. Kining mga naa nako, mao ni ako karon. Followers pa ko ani nila karon. Sunod adlaw, bashers na sila. Ang mga followers ko na bashers naman karon. Hello, mayong udto. Hello, may auto in town dear, tatang. Mayong udto, ma'am. Kisa man ni palihog, ma'am. Gwapa ni. Katuning nanay nga gwapa? Katuning nanay nga buotan? Katong nanay nga isog pero buotan, mo ni? Oh, palaban na maginaw, pero tinag yung lisura. Ito na tatang, hindi ko tatang, nagawag sa imong gihong ko, pamangyod, diwa. Ang samanta kong gihong nimo, basig mo gawas na karong arong alas 2. Dugay na to, oy. Mo lagi yung salagi to. Kung ibig Ang out, samanta? Ha? kung ibig out, Oh, okay. Why magbuot, ge? 369. Ha? 369. Hapit naman na. Lagi hapit na na. Aw, hapit na na. Sige, sigay ko kuwan di. Kanang kare. Oh. Ha? Then, kato, hapit na to. Oh. Magsibagay kita sige sa likod mo, ha? Sumbagay niya ta. Dito niya taga-ida. Wala. Ay, naguban ba akong cellphone ay. Ha? Naguba akong cellphone ay. Ko dirigod. Amana niya ako. Lakaw ko dirigod eh. Ay, mangluok man ka. Gana ko. Plus one. Yung store, di ba? Siguro na ito, siguro mapalit. Wa ko man ay, mahadlo ko luokon niya ko ni mo. You know. Saon na lang. Oh. Yang sebenarnya, di base nandiyan tulo, unta ba? Kana. Mao na na ha. Ay. Plus, Ay, usa lang ako yatag ni mo kay buutan ra ba ka nga nanay. Usa lang imo ha. oh, Sige, usa lang imo ha. Salamat ni nanay, das gihulngan. Oh, mga higala, mga pinangga. Okay. Salamat kaayo, no? Oh, namin ni comment diri. GC Iltagundi. Nindot man iyang comment. Oh, ay maayo ra ka sir ay mandugay. Naingon anak ka? Hapit na ka. Guy, kuyaw man na sir. Naman kay dol-dol diha sir. Hello. no, kuritan, alet. Oy, Ate Alit. Ay, Nay. Na ini comment rin ba siya? Hapit na kuno siya na B. Kapit sa rabi. Na Bu daw. Hapit na daw kuno siya na Bu. Ito siya. Oh. Natanoy? Oh. Taray. Hapit na kuno siya. Oh, kung basa ni inagbasa ni mo nakam na. Ha? Dalang comment man. Hindi po na-comment, ako minawon. Na daghang comment diri I love you man. Tang I love you so much. Mama chup chup mahal na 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 mahal. Ha? Ano ba? Na mahal na mahal na mahal na mahal. Ha? Nag-I love you ni mo, ang imong asawag anak, or na. Ana ay daghan ay. Ang ay ganino, pero asawa, usa man asawa. Ang I love you. Ang I love you. Di na para ra sa kuan. Pero usa gyud ang asawa Ate Alit. Ikaw ba, murag kusog kay ka mo I love you sa imong bana, klaro kayo.
Ah. Dan, Oh. ya, naman ko na. Ya, ako tanong sa kamaritan, ano may flip-rin din, na may flip-rin na, nalagagi, balik ko, flip-rin. Wala ka na. Laras na niya. Atag na rin sugod ta. Nana. Aka na. Anak na ko. Maoro man ko ito, gihulat na ako. Patag ko sa na-trisiro ay anak ko. Mo ba? Di sa kabuok, rambula. Ayaw lang bagdukig dako, ha? Ikita mo, kaya mo yung krimaki diya rin nagdutlaga, gugut. Halagi, padagon ti karo alas 2. Kaya na doon, Sige, dagan. kita glamatan. Sige, salamat kayo, no? Okay, mga pinangga, alas 12:47 na. Akong balikon karong adlaw nga Domingo doon ako ibagdukan nga usa ka kombinasyon, bagdukan ako 2,500 mga higala para sa akong mga suki nga mga manugat karong adlaw nga Domingo, mga pinangga sa tong ipahigayon nga sal store mga pinangga, no? Kini akong bagdukan mga higalaan para ni ninyo, para ninyo ni mga pinangga. So lagma kayo nigmao ni mo gawas mga kahigalaan. Pero ako'y mo bagduk dili kamo mga pinangga, no? Para ni sa mga makasugat karong Domingo makapalit og one set sa atong produkto nga nagkantidad og 750 pesos. 2,500 akong ibagdok. Tang, dako ra man kayo na tang mugawas ka na. Awa pa ta kahibalo, no? Pahibalon ta mo dili ni sigurado mga pinangga. Apan dako kayo akong pangandoy nga makatabang ko sa mga katawhan. Pangandoy ra na mga pinangga kay unsaon ang tud karon mo pa man ta katabang. So karong Domingo mobagdok og 2,500 para ni sa tanan nga mga manugat karong umaabot adlawng Domingo. One set sa atong produkto 750 pesos ug unya mga higala mga pinangga ang makakita ani katurag yung mga manugat karong adlawng Domingo. Busa kato mga manugat mga higala pa reserve lang gyud mong daan. Diri lang mo text o tawag sa 0905-407-7269 0905-407-7269 mga pinangga. Okay? Ang atong schedule mga higala para karong adlaw nga Domingo mao ni mga kaigsuonan paminawan ninyo. Alas 8, Plaza Pinamungahan. Alas 8:30, entrance gate sa Simbahan nga Katoliko Aluginsan. Alas 10, Marcy Pharmacy Barili. Alas 10:30, Plaza Dumanhog. Alas 11, kilid sa Simbahan nga Katoliko atubangan sa Palawan Pawn Shop, Ronda, Cebu. Alas 11:30, atubangan sa Munisipyo Alcantara, Cebu. Alas 12, atubangan sa Munisipyo Mual, Boal, Cebu. Alas 12:30, JJL Store Badjan, Cebu. Alauna, parkingan kilid sa Simbahan nga Katoliko Alegria, Cebu. Alauna imedia, waiting shed at tubangan sa Munisipyo Malabuyok. Alas 2, Simbahan nga Katoliko Hinatilan, Cebu. Alas 2:30, Simbahan nga Katoliko Sambuan, Cebu. Okay, mo na to schedule kung umaabot adlaw nga Domingo. So, ang akong bagdukan mga higala, usa ka combination, target 2,500, target 2,500, no? Mga pinangga, dili kamoy mo bagdok, ako'y mo bagdok para ninyo tanan, mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Tanan nga mga makasugat karong umaabot adlaw nga Domingo, mga higala. One set sa to produkto 750 pesos, mga pinangga. Hello, maayong udto. Hello, may nguto tang. Kisama ni palihog. Kira sa broso, sa Lapu-Lapu tang. Okay, asa man ta kadalit nimo, ma'am? Ayo ko. Hong tang. Wa makapalit sa utang. Lantawa lang live karon, ma'am, ha? Kaya naghatag na ko ganiha, unya basin karon pa kang abot, ha? Lantawa lang live, ma'am, ha? Sige, ma'am. Daghang kay salamat, ma'am. Unya mga pinangga, no? Maura na. Hello, maayong udto. Kisa man ni palihog? Kisa?
Sige mga higala, ha? La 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 la. La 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 la. Bagdukin na. Oh, hapit namang yung eleksyon ha. Ayaw taon mo pag-away-away di ha. Sa mudaog lang. Oh, niya katong mapilde. Napay daghang eleksyon. Hello, mayong udto. Ito, Kesa man ni palihog, ma'am. si nanay ni Lydia, uy, sa sambag nga, wapag lang ito kabawi. Ako, Bawi anak karon. Bawi anak karon. Bawi anak karon. Sige na, Lydia. La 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 la. La. Hello, mayong udto. hello, may usto ta. Oy, nay anipes. Oh, okay kayo ta. Murag karon pa man ka naminaw nako eh. Kung paminaw ba ni mo, ay. Oh, sige. Ay, ano makakumpra kung daghantang be? Sige. Bantay di mangumprag daghan ha. La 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 la. Kuhain ng alarma guide. La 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 la. Mahimaya ka, mulukso ka. Mahimaya ka, mulukso ka. Mahimaya ka, mulukso ka na. Sekreto lang para bebo. Hello, mayong udto. Mga may nguto tang, si Lino Jojo ni tang. Taga-asa, ma'am? Ris Cagayan tang. Oy, pastilan, ma'am. Ma'am, lantawa lang live, ma'am. Kinako ihatag, ma'am, ha? O, sang katong imong yung sa ako atang ba? Yan, pagyapon to tang ba? Unsa man to? Kung 308 tang. Oh, sige. Sige ka po tang. Rambula lang, i-3-0. Sige, salamat, ha? Salamat tang. Sige, daga salamat. La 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 la. Alarma sa buhol. Oh, yan pa. Kadtong mga nagkupot ani nga alarma guide. Hala, palihog ko. Ayaw pagdumot, pasag di sila. Ayaw pagdumot, pasag di sila. Ayaw pagdumot, pasag di sila. Di apa mga higala, no? Sexy matinahoron. Sexy matinahoron. Ala! Unsa kadto? Sa Bohol mga higala, ala kini, ala sa Bohol. Sa Bohol, asa man tong sa Bohol? Kay arita sa Bohol, di adire mga kahigalaan. Asa man tong chat ni Ma'am Susan. Dara. Para sa mga taga Bohol, nanginit na kuyawan. Nanginit na kuyawan. Nanginit na kuyawan. Para na pang alas 2. Hello, mayong hapon. Ay tang, si Milan Kuli ikat ni tang. Taga-asa? Taga sanitaryo Cotabato tang. Taga? Cotabato Sanitario. Sige. Ma'am, lantawa sa live, ma'am. Kaya na ko ihatag, ma'am, ha? Okay, sige tang, salamat tang. Lantawa sa live. Kaya na ko ihatag 308, 307, o 309.
Sige. Alala, lila. Yang murag nindot ni imong gihatag. Ala! Sige, mga higala, mga pinangga, alas 12:56 na, o diya baga pinangga, kanang akong gihatag bitaw, no? Ayaw mo kumpiyansa, anak. Ha? Ay lang pagbagduki, di na mo gawas. Ginagmay lang mga pinangga. Ha? Sige, o niya, Ma'am Marilyn Tyson, maayong udto. So, karon mga higala, akong ihatag ninyo ang 308-307-309, 308-307-309, o ang kining kuyaw baya ng 010. Bitaw, o niya, agoy, kuyaw ron na ay mo balik, no? Na ay mo balik mga pinangga ba? Kay mga yung pasaylo, dera mga higala, ari o, kini, okay, awa ha, tanaw na to. Kuya ron na ay mo balik lagi. Kuya wag yun os balik ron. Sige ragbalik ang resulta. Oh? Mo balik gini siya ron, balik gini ron. Di ara. So, aray. Le, kini, asa man to? Dara, kini, gay, ang kuyaw nga na ay mo balik sa resulta gahapon. Hala, kuyaw di ay na mo balik sa resulta gahapon, mga pinangga, no? Kini, mga kahigalaan. Kuyaw mo balik pod ang 048. Hala, kuyaw na mo balik ang 048 di ay. Hala ka diha. Kana. Unya, na, kuyawa. Kutsawa mga higala, kutsawaan. Yogin mo balik ang 048 na ayaw mo kumpiyansa kay mo balik gani impas gani. Dayon napagi kuyaw mo balik mga pinangga ang resulta gahapon lagi kining 748-464-090 kuya ug na ay mo balik ani ala. Salamat sa inyong pagpaminaw. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Kaya yung tatang Melchor, ibilin ko kaninyo kining gabayan sa pag-alagad. Magnilombaay kita sa pagpaubos kay bulahan, magpaubos kay siya ipataas, alaot ang magpataas kay siya ipaubos. Ang buotan ng gibuhaton ng sulugoon mabuhat bisan nula di iyang agalon. Hangtod sa sunod gayon. Salamat sa inyong pagpaminaw. Bye-bye! God bless. Maayong hapon kanatong tanan.